presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kasama, kinigyapon ninyo Kuya Joel kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Guwang o wa palagi may bay og yuta mao ning diri lang sa mi gipapuyo mi dinhi sa akong maguwang o kun nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Sa bukas na niniya nagkarakanta ta dire. Unsa ba ito oy? Nay, ato sila sa manoy di mo dito katyo. Ha? Nay, murag mataway mo to sila dito. Ngano naman sad? Sa isboy yung anak. Murag Ha? mataway, ato dito. Ngano man? Ambot lang, oy. Bawa mo ka na isboy. Nga, nayabag na. Ato dito to. Hala, swerte lang ginang bataa nga wa na mausong tukhang ron. Ato sa to ko'y basin kung si may tabo at tong manoy ni mo. Ay, blood na ba to? Ah, kita ning bataa. Dali bi kuyugi ko diri, dali. Hoy, Ismael! Wa nagali kay kapalitan ng bisyo, undang na tao do! Si Bisyo, taka lang kay. Bawa ko nintra ka, nagsida-sida ka, ha? Purbida, madugay do, ha? Magnakaw kas kada parsada nga wiperol. Ano? May brief? Bida, ayaw yung patuon ako. Ako, tiguang na ba ako? Nga, kita lang tao do, ha? So itabon ako, luoy kay ka. Tay. Atay. Tay ba? Anong looy mga, ha? Anong looy man? Nagtuom ka nga disadis ko, God. Wa man ko maga-disadis. Musuyop lang ko. Bida, mana hapit na ka. Hapit na ka do, hapit na ka. Si hapit. Mahapit na ka maana ba? Tuliring, ha? Tay, atay. Kung maana magani ka, manang gani ka, kung maana magani ko, wala kay labot, eh. Bida. Sabot, mahal ko ni mo, kilawat. Unsa ba ka? Amahan sa kanunay ngoy ayo. Unsa? Boy, Eh. ba ni mo ay? Na sini Unsa na masag ka? Na sini wian nga way ayo ay. Kani mo yaan nga inahan sa way ayo. Hoy! Bastos ka na gani. Unsa to gisulti nimo? Ha? Wala ko Ay. kayo day. Way. Bantay lagi mo na ko, ha? Bantay lagi mo. Hoy, balik ka to. Unsa to gisulti nimo? Ha? Ha, karon. Ha, hotdog. Chata ninyo ay. Napraning na gyud wa na. Ngano day manoy na unsa naman sad mo manoy? Suko siya, wala ko tagay kwarta. Ay nagtagai manoy ha, kay isuyop lang ginasanggaw. Bata nga na bata. Suyop na yun na. Ni-inter yun tawa na. Aw na dala ginasbarkada. Mao gyud na ay naginatagai. Kay musamot tagkabuang kay isuyop lang nas kanahan. Sabi siya hatag tao na kayo. Nangawa mo kayo kwarta na rin. Ay, Paita paita. ni bata oy. Murag. Murag ka patay na ko. Ay lan sad padaan na manoy. Ang imong kaugalingon mo'y atiman na. Pasag dito. Total dako naman to. Ug dili siya mag-usab, aw siya ray maproblema niya. Basta ikaw at man na imong kaugalingon taon. Kay katong bata awa na gitoy ayo. Nabuang na nas barkada, nabuang sa bisyo. Muuli lang kaon, wag gyud ayo. Purbida magbasol yun ang bata ba? Ugwa na ko. Oh, manoy.
ko sa akong maguwang kay na problema gid siyag maayo ining iyang anak nga nabuang nas bisyo. Unya, sila ra ba yang 2 taon ang nahabilin kay namatay naman taong asawa ni Manoy sinang kadya. Unya. Uy. Nang kuring, ikaw man gud di ay noy hapit sa diri nang. Oy, Edna, pastilan. Abi man ako kinsa nagsangpit sa balaan ako nga. Si ama gid nimo nang uy. Kumusta naman ka, Day? Tagsa naman kayo kang musuroy dito sa bay. Ay unsaon lagi kani nagkalisod ta pirmi way kwarta. Wa may lami isuroy nang. Ay, may mo man kung musuroy, bisag way kwarta. Ako bitaw, misuroy man ko, wa man ko'y kwarta. Ay, mulakaw ko. Oh, kuan man, 10,000 raman ang naan ako. Pinduta kwartahan di ay kanang kay naa man kay Jismil. Oo, pero, saan, naara na sa kong una-una, oy. Ay, naglibog bitaw ko. Unsaon na akong pag-cash out. Pangut itoy. Ay, lain pa'y ato, day. Oh, Kumusta naman si Manoy ni Mukadjo? Ha? Minyo na ba siya usap? na, wa nang uy. Mao ba? Ay, may tsansa pa di ay. Kung sa buti may pasabot nang, naibog di ka sa kong maguwang? May gusto kang manikadyo, ha? Nang kuring? Ay, pang-inspirasyon lang guday. Hibaw, kanan ng tiguang na ta. Panglimpyo na las lawa-lawa. Ay, nga no day nang kuring. Gilawa-lawa na ng imuhanang? Dahil kalimod, dugay na biya akong nabiyuda. Pero may na lang ning ako kay igo malang gilawa-lawa. Nayo bandiya baga na kay taya. Pangut sa itoy. Bitaw day. Dugay naman kung nakras ni Manoy ni Mukadjo. Sa ato pa di ay nang, kani imong paglakaw ron, asa mo nagkapadong ato ka silang manoy ka Judy ay? Ay, adto ragununta ko sa ilang mari imyat. Siligan unya na siligan man na sila. Ha? Paatbang langug ko. Magpapansing gamay ta. Sige nang. Ug magkasinabot mo nang mas maayo. Ako suporta gid kay kunimo kay nakailamang kunimong daan. Aw, sa ato pa, day Edna, wa kay supak na ko, day. Ug magkasinabot ming Manoy ni Mukadjo. Ay, wa, uy. Malipay gani hinuon ko. At least, di na maglaay si Manoy kay na naman siya kauban nang. Ay, salamat. Murag mihayag og gamay ang akong paglaom. Murag may gamayng kahayag na nga migimaw sa akong kaugmaon. Naka na kay kaugmaon nang. Abi na kog pulos na lang gid kagahapon. Ay, silid, oy. Bupidla pa ganing kugitas kakugnan may paglaom. Time pa nang. Naaday ko gitas kakugnan. Ay, naman gani kugitas ko at padaksan. Sanang. Oo, nalimot ka? Ha? Katong nagkasao tagpangaon sa merkado. Ha, nakita ta dito. Mikaon ka kugita, di ba? Unya din man mo ko ang kugitang imong gikaon. Sa panaksan. Panagsan, samot nas kakugnan. Di adyo ko believe ni mo nang. Unya nang kanang kaya pa nimo in kaso og magkasinabot mong manoy kadyo. Ay, sus, oy. Nagtuog kag tiguang na lang ko, day, ha? Kaya pa taon ako, uy. Bisag mangutana pa ka sa kong lola. Buhi pa imong lula? Oy, buhi pa taon, oy. Mao pa? Nya asa maron imong lula nang? Ay, tuwa nang lakaw man to pagikad ako. Kisa may yang kauban? Yang apohang babae. Grabe. Lagi. Gikuyugan siya nga apohang babae dito sa ospital. Hala nga naman nasakit? Wow, oy. Nagpakuyog ra sa ospital kay magparaspa. Da ka pa magraspa Oh. pag sorda ng uy. Lagi. Ay, madali, ay! Madali, Manoy niya mo kitabag to ang ginawar sa hospital na! Pagsaingan? Naunsa ka? Madali, nag-awan ko ito kayang anak. Kiyatake, tingnan, ito, kitabang. Maro sa hospital, pagdali mo! Ikaw, una ko sa ospital, pataka lang ka nagtarbi. Pagtarong ba? Dot, dali, kuyugin ko sa ospital, dali! Oy, mukuyog ko, day. Mukuyog
kuyo ko. Pag-abot ng mos ospital, nakabsan gyud sa kinabuhi ang akong maguwa nga si Manoy Kadyo. Mao nga kami nalay mi atiman sa iyang haya. May nalang gani kay naasad sinang kuring, mitabang sa town gyud namo. Unya, ay kaluoy sa akong maguwang. Wa na gitaon siya kaagwanta sa kabadlungon si ang anak. Ay, kisakitan gugog maayo day. Kay wa gyud mi makasulti si Kadyo. Tungoy na siyang anak day, si Isboy. Nangayo ko nung kwarta siyang amahan, pero waman pagitagae, mga ang gibuhat niya, ha? Gipamaligya ang ilang mga butang, hasta ang TV nga mautikal nga wanra sa tari. Manoy ni mo? Salbahis kid bataa. Angay sa ipapriso. Saan pa preso ato nga? Misibat naman, wala naman pakita. Ay, kaluin taong Kadyo eh. Wa na lang gyud mi hatagi kaming panahon nga magkarelasyon mi. Bisag MD lang unta. Ha? Saan ang MD, no? Ay murag uyab, burasag dili. Kaluoy sa akong maguwang. Bisag gamay lang untang panahon nga makaatiman ko niya. Akong i-offer niya ang tanan kong talent sa pagluto, sa pagpanglimpyo. Ako'y atiman sa iyabay, way bayad. Mubuluntaryo ko. Ha? Mukuyo ka niya nang? Dili, uy, simba ko ka diha. Unsa di ay imong ingon nga mo voluntaryo ka ba? Mubuluntaryo ko pagka manarabtan sa pangadji sa iyang haya karon. Strito na ko hangtod inig lubong. Nang kuring. Day. Awar ko ng kuring, oh. Huwag kitang siya mabiya sa haya rin ng Kadyo. Mahal gid ay kaaya niya si Manoy Kadyo tong. Unya, anong waman sila magkauyab ka ni Adto? Anong karon? Ha? Karon pa man siya may padaya kung doon na di siya dakong gugma ni Manoy Kadyo. Doon naman ko na sila kagahapon. Oh, mao ba? Kani adto, crush kaayo ni Manoy Kadyo sinang kuring. Sa daga pala sila ulitaw. Daan na gid na nga naa sila'y pagtingin sa usak-usa. Pero naudlot ang ilang kipati sa dihang miabot si Karyang ang naasawa ni Manoy nga inahan sa salbahis nga Isboy. Mao nga wa gid sila magkarelasyon. Pero sinang kuring mangyud ka ha, ang gihigugma ni Manoy ni mo. Ganun tuam sa mapunta ni Manang Karyang. Ay, namaplos mas ng Karyang. Ug si Manoy mo'y gipatuo nga mo'y amahan kay may nahitabo na kuno nila. Pero hubog si Manoy atong hikayuna. Ay, nahubog sa tuba nga gidani ng Karyang. Uy! Basig na ito'y lumay ang tupa. Oh, mao to nga pagkahibaw ni nang kuring nga nagsabak nas ng Karyang, aw milikay na lang sinang kuring nilarga ni abroad na Diin sa may abroad. sa Bohol ra kuno. Sabi na hugaw sa may abroad buhol rin eh. Og sa dihang nauli sinang kuring, nahibaw siya nga nabiyudo ng si Manoy Kadyo, mao nang nagsige na siya kanang pansin. Sige siya adto sa bay ni duol sa bay ni Manoy ba. Pasangi lang gud nga ana siya sa silingan. Pero si Manoy di ay ang iyang gisakdap-sakdapan. Og mao to nga wala siya kaagwanta. Nisulti na gid siya nako nga mauni. Hangtod kuno karon may pagbati pa siya ni Manoy Kadyo, pero di malas kay wala mas Manoy. Kaluoy dito na ng kuring. Unsay mong gisulti? Ingan ko, luoy kaayos ng kuring. Ay nganong naluoy man ka nga buhi man na. Si Manoy mo'y luoy kay namatay. Oh, di ay no. Yun na. Usa sa madye? Sinang kuring man to sinang kuring atong pangutanon kay siya may mananabtan. Oh, sige, ulad dito. Pangutan kam. Kay mag-andam ko sa mga snacks para sa namilar ba? Sige, adoon ako.
Jo. Bisag patay na ka, pero buhi paghihapon ka sa ko kasing-kasing. Ay, pasensya na, Jo, nga. Huwag yun ta magkarelasyon. Sige na lang tatok imyo imde, murag uyap, burasag dili. Pero, bisan pa man. Oh, day. Unsang orasang pangadji nang? Di pa ta mangadji ron? Karon mga G na ta. Kadiyot kay andamon ko una ang akong para pangaji. Nade kay libro sa basahon sa pangadji sa patay sa nang. Oo, naasad. Pero, nawa pagbagyo Napalit tingali to. Hala, unya, unsa may gamito ni mos pangadji ron? Sige lang, di may cellphone. Aw, basig na anas Google nang. Oh, unsa di ay? Aw, sige na, pasudlan na ng musabad sa pangadji kay magsugod na ta. Jesus ko, tungod ni atong daghan nga singot ug dugo nga gisingot mo diha sa huerto. Kaloyan mo ang kalag ni Kadjo. Ako tao ng lab. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halandon nga naong tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadjo. Mahal taon kaya nako. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadjo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong sa Nang, unsa man nang okay ra ka diha? kadiyot kay kuan nagluding pa. Oh, na. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Tubag. Kaloyan mo ang kalag ni Kadjo. Nang, padayo nang. Kadiyot komersyal pa. Ahak maning Google, ay. Ay! Yawan ako unsa man to? Nasis boy! Ang anak ni Kadyo! Day na sa isboy, day! Ano siya man ng batang ng hagis man eh! Na mo rin ha? Oh, oy! Ikaw mo ay pahawa diri isbuya ka. Taya! Taya karon. Taya karon tang paruson ti ka. Tingali nalimot ka ha. Ikaw may hinungdan sa kamatayon sa kumaguwang nga imong amahan. Ano ko singilan niyo? Singilan. Nagnalimot ka. Kung hubog ka, hubog sa ko. Nga tungod ang imong bisyo. Tungod sa imong pagkagumon anang mong drugas. Giatake imong amahan. Unya karon ha. May naong pakamupakita diri namo. Wa magani ka magpakita dito sa ospital. Mungkot ako pa ikaw pahawa din he. Si Bat sabtang wa pa ko makapanawag og pulis aron ipadakop ka. Pahawa! Ug ay napakita na mo, pahawa na! Yeah! Tungod sa kong kalagot, gipapahawa na ko ang akong pag-umangkon, kay umang gihapon siya gipakitang kausaban. Nangita man hinuon og gubot sa hayas iyang papa. Karon ang problema gid nako kay murag nangita siya sa titulo sa yuta sa akong igsuon. Nagtuo ko nga iya ning ibaligya. Unsay mong buhaton ani uy? Di na mo siya pasudlon sa bay, di gyud ko gusto. Nya nahadlok pud mi nga basig iyang sunugon kay adik ra ba? Unsay mong buhaton ani? Unsa man kamo ang pasultihon? Edna. Dong Pedro, good morning! Good morning sa tanan! Ate Jen, good morning dia! Good morning, good morning! Jen! Asa mapalit ang Don Pepe?
adto sa Petron Basak. Og sa mga grocery store, mga mama, ha? Ah. Unya, thank you kayo sa inyong Ato dito dahil pagpalit. tasty fish cracker na dito daghan. Pagdagan ni, pagdahan, Kalunis. pagdag Oo. tasty fish cracker, Paulitos Macaroni Crunch, OBM Espesyal, Diamond Yema, ug ang para sa mga dagko, Don Pepe Tablia, dark chocolate. Unya sa mga bata, happy permi, taas ang energy, Taas ang Don energy. Pepe. Oh, tanawa, ako gipicturean gyud akong Don Pepe nga nagkaon ko. Alam no, si Jackie mo na gina. Si Jackie. Si Jackie mo na ni Aling Sire. Ano mo na? Wala. Wala ay ako ni comment ni comment lang ko siya. Dare. Tasty fish cracker. Okay. Palutawa, gaala ha. Lami. Lawi kayo. O, salamat kayo sa tanong mga batang ininom sa ato adun Pepe Tablia. Salamat kayo tanan. Labi ni gyud sa mga dagko. Ang atong imnon pod ng mga dagko pod natong imnon pod dark chocolate pa na ang mga dagko. Unya ang ato ang mga dagko pod nga motrabaho tanan nga ato ang kinahanglan nga balingaw ta ang atong imnon ang ato ang Panyawan Coffee Mix baunay kaping batabang nga kaya kang ipaglaban sa tanan natong trabaho tanan sa tanan nga ato ang buhaton panington yuta nya nindot kay atong kondisyon sa atong lawas dili ta daling magduka kung may nung tagkaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga bata, tasty fish cracker, Paulitos Macaroni Crunch, og ang ato ang OB nga espesyal, og kaning Diamond Gem nga espesyal. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Diaz Toledo, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dudug JR Pipito, og sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asrar, si Ricky Asrar, si Ryan kang kay Ma'am Casmer Araraw. May buntag ka na itong tanan, Ate Pres! Okay, og ako sa aming pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutas og sugar, ingon man kanang mga bukol-bukol ato sa itong kalawasan, imnana ninyo og Said Panyawan Herbal Capsule, katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ang sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inikpadiuto ni mo, maugyapon, sa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imno no na ka magkaon sa imong padiuto. Maugyapon sa gabi, sa di pa kamukaon sa mong panihapon, inom na sa danon ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok din mo angay mabalaka. Tungod kay doon na makatambal, na anay makaayo, anay nga itong gibati bahin sa kidney o UTI. Kinibawan ko gon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa kugon herbal capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa kugon herbal capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, kugon herbal capsule. Basta kugon, lawas, bas kugon. Ug sa tanan pong mga tao nga migamit sa tuang tinuod nga plus ang ato ang pinalanggang aplas sa Kabisayan ug Mindanao ang Said Liniment Oil. Thank you yung kay ninyo kamo ang naghimog number 1 sa ato ang Said Liniment Oil nga tinuod buwag tang sa tong panungot pamaol para kit sa kalawasan varicose veins katul dysmenorrhea sa kababayan kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa dinggi kun manghaplas ta sa ato ang Said Liniment Oil nga tinuod mo tabang nato ug anhar gyud ta palit sa butika, di ba, Edwin? Tinuod na sa butika ra kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal. Unya, makita lang tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukira nagpuyo, pwede rin itong order sa Shopee. Shopee na lang, para dali, ihatod pa yung balay. Good morning!
Ma'am! Good morning, ma'am. Ay, sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Labi sa Barangay Puok Occidental, Tubigon, Bohol. Genevieve Tan, Pablo Sarol, Len, May Bautausa, and Kagawad Bambi Bautausa. And also good morning sa family ni Ma'am Rowena Morcher of New York, USA. Nga may hatag na ko perfume at sa pagkita na mo dito sa piyesta sa Tugipa, Ilongos Leyte. Thank you, ma'am. Ayaw ka makalimot, oy mga taga Genevieve, ang imong mga barkada ng mga classmates. Send Celebrity Cosmic Beauty Soap para ka na itong mga dalagang batanon o sa bar para magpabiling ka mo hamis, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon na ka mga sangkop, mga sangkap, guluta tayo o papaya extract aron sa ingon dili magdayang ang inyong skin, doon na kini natural moisturizer. Panalitan o doon na yung blackheads or whiteheads, doon na yung up-up, doon na ba yung katol-katol, pugis-pugis ang ato ang panit o atong naong Send Celebrity Cosmic Beauty Soap. Bandayan nga original ato mapalit. Ari kita mga utara sa butika aron sa ingon lid sa ingan ni kanaong daily fake ang imong mapalit. Ha? Mas mayo nga tanaw ni mo diha sa ang sudlanan ug dabi ka kabutang diha nga selyo. SED Marketing. SCED. SED Marketing. SED Celebrity Cosmic Beauty Soap. Thank you. O nya sa tanan po na ito, mga kaigsunan, no? Hinahanglan mo inom yung G-Detox Plus Herbal Capsule kay bisag asa ta, bisag unsay atong kanon, bisag unsay atong imnon. Doon na yung toksin nga masud sa atong kalawasan o mupundo na des ang toksin sa atong kalawasan, grabe kay na mo daot sa atong blood cells. Nagkadaot sa atong blood cells, sa atong sakit, mga major, kaning cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sisuguban man atong balatian, constipated ka, o yun man kinong atong kidney problem, o nang atuan flash out ang toksin nga ni pundo ni ha, pinagi sa paginom, o G-Detox Plus Herbal Capsule, usara yun ka kapsula, o sa kaoras sa di pa kamukaon, nya, kung doon na kay balatian, katulog yung kainom, buntag utwapon, o sa kauras sa di pa kamukaon niya, imna na to 8 ngadto sa 12 kabasong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mga hinungdan sa imong balatian, o garon lig-on kanunay ang atong vital organs inom yuta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw, Goliath. Atong sinder ate Pres, asa tong sinder na to? Si Idna. Idna. Idna ate Pres. Oh. Konsumisyon siya siyang ang taon. Saon sa adro? Anak ni Kadyo. Si Kadyo, katong iyang anak nga, adik-adik tao no, niya namatay ng mga taon to si Kadyo, Ate Pres. Oo. Oh, Karon namatay patay lagi tao po siya. niya. Pag kamatay, unsa to istorya, Bam? Ikaw mo yung ginato, Bam? Alibi. Adi kaayo ba niya ipamaligya mga butang hangtod di atake ang iyang papa. Unya si sindir na to nga si Idna, iyang gihingin lang niyang pag-umangko tungod kay way pagkabanan muli ilag hubog wag kadi mo adto sa ospital o sa ni kahimtang sa papa hangtod nga namatay kani. Iyang gipalayas, iyang gipapahawa. Ipapahawa tao niya ang katong anak ni Sayang Kuan. Anak Kadyo. Anak ni Kadyo. Di ba? Unya, Ay, yes, ang iyang pangutana, Muli mo lang mukaon. Sa may silbi mo ng bataa. Hinong danong bataan eh, muli lang mukhaon niya. Adik pa ako, ay ayon. Habis Kadyo, eh. May na lang, muuli kay mukaon. Labis din. Nga naman kayo sa mapas mo. Oo, kabay na anak. Basta. Padaki Sana tati padaki na problemang ina. tungod sa akong kalagot, kipapahawa na ako ang akong pagumangkon, kay wala gyapon gipakitang kausaban. Ngita minigubot sa iyahang sahaya siyang papa. O karon kagubot ay dito. Pero karon na problema ako kung murag nangita siya sa titulusyo ta sa akong isuon. Oo. Nagtuo ko nga iya di ibaligya utsa ba imong buhaton. Dili na mo pasudos bay. Madlog taon ni kasi sunugo niya taon kay adik na ba taon ni. Usab na ko buhaton. Pusila. Sila. Ayaw eh. Palihot na bagi ko niyo. Unsa ba akong buhaton? Ha? Hilui. Ayaw padaking problema eh. ikaw, di na badag am na ina natin, please, lisod kay na basta Unya, ina. katong iyang Kada masudlan ipangita nagduga na sa ulo.
titulo sa yuta kuyaw, no? Ibaligyan dito ko na. Oh, makita na. Ay, ibaligyan yun ni Ate Ako Pres. pa, May ayaw kapaingan. ipakita. Oo, ayaw ipakita. Ayaw ipakita. Ayaw yun Pangambot. ipakita. Bahala na. Pangambot o Pangita, ambot, ang galing ka niya. Pangambot yun. Lison kayo na taon nito eh. Hoy, hurot pa ng baligya. Wa mo'y bahin. Mana. Lison kayo. Para ba ka nang babahin-bahin nilang yuta, bam? Unsa man, bam? Kulyat, naarabay katungod ni siya, kaya anak man yun siyang kadyo. Naab siya katungod sa bahin sa yuta, siya yun may mudawan. Ulagi ko niya, kung way titulo, saan mo na pagbaligya? Na, titulado naman ko, pero wa pa mabuak. So, Ako na, kung nabuak na, pero kuya gapon. Baligya ko na. ang iyang gikadlukan na gulat kay musod ko no nga magpatakaw niya kinirabang tao say ako nami among silingan na nagulyat. Saka dito sa bahay, di na bagyod, manaog og dili tagaan. Kay mularga ko ko. Usa pa ilapon to kung mularga ka, we. Pero murag wa sa kibaw sa iyong gibuhat. Pero wa na ni mo ada pa. Wala, wasad may relasyon. Kung Wa may dili ta relasyon. parente, dili ta boyfriend, magsige kag pangayo. Tawgon ko bito akong kumpare. At tuwara dito yung mama. Saka diri ay, di gyud manaog di tagaan. Tuwara. Nananaog Lagi lagi. na no? Mm. Kuya, Pero murag mo sa kibaw silang gibuhat ana Ate Pres kanang na Ano man? malulong na sa Mau ba? dugas. Anong nasa? Oo. Kana niya. Kanang idna kanang naang unsay nga niong matngunig yun na ninyo kung mahimo ayon na lang nagpasudla diha niya alam na sa leba ay magpuyo siya dito pero kanang parte sa yuta kung wa pa mabahin wa pa mabuak o pan kung nabuak na ang iya Pati bantay lagi sila Ate Pres. Oo. Kay lisod na Kuyaw, bantay na kuyaw, Ate Pres. bitaw na. Kuyaw ng bata. Kay dito nai usa sa lugar sa Mindanao Ate Pres. Nga ana adik-adik murag nagwala. Giputlan og ang katong foreigner. dawi. Oh, igida sa ilaha ang os foreigner. Guto man kay sa check on gibuak Hala. ang o. Ang Oy. utok may gisuwa. Ano ikalain. Giluto niya ang utok. Nya na may bahaw mo yung gisuwa. Tapos lubuwa to. ano yung pambe Ay, pambit. kung ari ka diri Ito yung sa naman bibibit, tapos lubuwa. kung ari ka sa penultihon Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 2 ngadto sa 3 amato pa diri ay. Ang anak nga maalamon naghatag og kalipay siyang ginikanan. Apan ang anak nga buang-buang naghatag og kasubo kanila. Kini mo apply ni siyang klase nga pagkaanak padayon. Ang bahandi nga nakuha sa dawtang paagi dili makahatag og kaayuhan. Apan ang mataro nga pagkinabuhi makaluwas kanimo gikas kamatayon. Karon, ang kining kay ikaduha kong gibasa Gulyat, muigo gyapon ni sa anak kay magtuo sa dagan sa kwarta, dagan sa bandi, dagan sa mapalit nga druga. Unsa man ito? Namatay ang iyang papa. Mao ba? Mao nga Ma'am Edna, ikaw mag-serve mo, ikaw na lang ginikanan, kayaan ka man karon, bantay-bantay gyud kung mahimo, ipakuan lang ka na Gulyat, ay mayog, Padakop? iparihab na lang na. Ako na, sakto ina. O, ipadakop. Okay, mas bayo pa. Oh, labi na og ka ng, doon na siya pagkitang o sabihin na siya ang treat, Gulyat, hulga. Oh, mga anti, mga hulga, mas mayo na nga, ipadakop na lang na mama, karon wa na may problema, kay Aron mahipos ba? Oo. Unya, kanang na ang ma-rehab na siya, at least mahayagan siya. Doon na may mga, masuda dito sa kanang ilang correctional, ilang tampunga, doon na may masuod dito nga mga lay ministers, mga pastors, at least mahayagan siya kay, usa mayang ugma, ug nga na siya pirmi. No? Wag yun. Naiuban bitaw Gulyat no nga kanang na ang magsudong sila mga anak ngayon ana. Ambo na kakaroon sa mga ginikana pero sa unang panahon gagmay pa mi. Ingon nga magiaway ko ni kuan. Moingon mo lang di bulapon to mong mama. Ayra, kaya nagpapuyag ka man. Inon na konsilya ha pabunalan ta mo. Tinood bitaw? Inanaon bitaw to sa una? Oh, Karon lain naman. Ang lalaki na may mo, ang mga bata na may mo kuan sa mga dagko. Grabe ni kay mga bata. bra na na sa ato makita sa Depende Facebook, lang no? sa nagdagkuan sa mga bata, no? Sa kanang retreat. Itarong og kanang disiplina sa mga bata. Pero ang ubang mga bata, tapos wala yun. Wala na yun. Oh. Sa kung saon nimo.
Yun, ambot lang. Di mo- Kita sa unang panahon, di man preso na magginikanan ug tiguhon ta. Kapila man ta malating sa bunalat tag mga silhig, tukog, sangas bayabas kay andama man sa mga papa katelo man na, pero maayo pa ka disiplina nga ato ang pagtubo. Muna. Karon kay dakpon presuhon magginikanan ka og magkita man nagmal. Apan nung madayon ang gikuha ni Senator Ruben Padilla Gulat nga iubos ang bata nga pwede na masilutan. 10 anyos. 10 anyos. Oh. Kay, tapos pagkapaita, usan na malay ugma? Usan na malay ugma? Ug mo ana nga ang mga kabataan mo sukol na. Oo, lagi. Pwede mamapreso. Laan mo itong ipunta na Goliath. Oo. Wa mo sukol. Nga naman. Oo. Kay, ug nga, unsa man ka? Mukaon ka? Labi nagkasabaan ni mong bata. Kaon ka? Ah. Tingog, sige lang hilak. Tingog, mukaon na ba ka? Ha? Nung hilak makasukol? Pero katong usalain. Bisag usaw pumunta na Goliath. Nga naman. May yang mo ra. Oh? Salamat naman agad yung tulungan nun. Kuna ko ang pasultihan. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usar kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maria, taga Mulawi Street, Tabunok, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gidayagnos sa doktor nako nga type 2 diabetes. Aron niyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kadaghan pa na akong trabaho. Unsa nang orasa? 4:00 na sa kadlawon. Nak? Nausa man ka, wa pa kay tog. Wa pagyud ma. Uy, pahuway sab, uy. Sa nang orasa, oh. Masakit ka gani, ana. Maningil ra ba yun yung lawas, nak? Ako na lang ng tiwason, ma. Na, sa pagka ng orasa, mahuman. Ay, Maria, nakabantay ba ako ni mo, ha? Wa na kay tarong pahuway, day. Sige na, uy. Katog na. Kay sayo para ba kang mo duty, ugma? Hala, kung saan naman ang orasa? Patay, malate na ko. Magdali ko. Tan, pamahaw na. Di lang sa kumamahawan. Late na kaayo ko. Wala na ba kita rong tug, ha? Nya, di pagi ka mamahaw? Okay na ko. Han, adto na ko.
Wala no. Naon sa taong kay nahini lang, uy. Gutom na kay Kuyots. Gabi ipakulas nga ni Kaon. Uy, sa ato pa. Tumahaw karon nimo. Nga alas 3 naman sa hapon. Tiksnak sa ranoy, day. Napasudaan ni mo ay nga, perming unhealthy. Uy, day, my gosh. Ayaw ka mo sa imong lawas, uy. Pirmi magud kong nagdali. Og usa pa, wa man sad ko gipamati sa akong lawas, Yads. Mao nga, ayaw ko kabalakan ako, okay? Oh, naganda malagi ka? Mulakaw ka? Di ba, di off ni mo? Oo, pero ni-absent man nung usan ako kakauban, ako may mupuli. Han, tanawa. Tanawa, good oh. Nakan ka ko careful. Hala. Stress na ginahan. Oh, ganun naman kay bunog. Ha? Hala. Hala, uy. Di magugikan ani nga bunog. Abusada gid kay ko sa akong lawas kay wa man ko maghuna-una sa akong kaugalingon. Mas gi-prioritize na ko akong trabaho kaysa akong kaugalingon. Pero gibaliwa ra gyapon to nako. Unya. Uy, ngano man ko Hoy! Okay ra ka? Nga naman ka nga naglingo-lingo man ka din, ha? Medyo hanap-hanap man gud ang akong mata, Yads. Tungod siguro ni kay nagsige kog atubang sa computer. Patarawa ko na ko sa matabi. Oh, huday. Pa-check up, oy! Ha? Nga naman? Namuhay mong mata! Ha? Tuna kay type 2 diabetes. Unsa, Dok? O dili kay kana lang. Nisa ka sa imong dugo o ang imong kolesterol. Mano hinungdan nga doon na kay mga bunog sa imong lawas, symptoms na. Unya, Dok, unsa may angay na kong buhaton ini. Nabalaka kay ko ini, Dok. Uy, labi na gid sa akong mata. Dili ko makaklaro. Wala gitawag og diabetic retinopathy. Sige lang, resetahan lang tiga og tambal, ha? Og usbang yung mga pagkaon kay usa na sa nakaingon. Dok. E di pabuta nga mo grabe ni Maria. Kay delikado og mo complicate ni. Kuya og mapiktuhan sa imong kidney. Oh. Kuya pod og atakihon ka. Unsa? Wa ko mag-expect nga naa na di ay ko ani mga sakita. Kay dili raman ingon anak kagrabe ang akong gipamati. Wa ko mahibaw nga delikado di ay. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes? Ikaduhang pangutana, unsay angay na kumbuhaton para sigurado nga dili mo complicate sa akong kidney tungod aning akong kahimtang. Ikatulong pangutana, matod pa sa doktor, kuyaw pod ko noog atakihon ko. Apil ba di ay nga maapektuhan ang akong kasing-kasing sa mga tao nga doon na diabetes? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pila man di ka klase kining diabetes? O unsay mga symptoms kung kuyaw na kaayo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usaman ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usaman ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Okay, so unang pangutana ni Maria.
para ganing paningkamutan, Maria, no? Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes. Yes, naman tayo gitawag, Maria, og diabetic retinopathy, no? Mausab ang imong pananaw tungod lagi kay taas kayo ang imong blood sugar sa imong lawas. So, mao na nga apektado man sa imong mga nerves diha, especially the optic nerve. So, manang mga tao nga naay taas kayong blood sugar, expected na apektuhan po nilang pananaw. Ako may numduman sa mong lecture sa una sa internal medicine. So may bantayan so sa kataong diabetic na kuno'y triad ni siya, ha? Makainomdom pa ba ko na ni? Kining kitawag na tog polyuria. Pero may kang mag-ihi-ihi. No? O sana sa mga tilimadon. Dip siya. Ha? Pero may kang uhaw, pero mag-inom-inom. O mga, unsa naman lang diya. No? O polypagya. Pero may kang gigutom. Polypagya, niya, mura kag, magisod kag ginhawa, mawadaan ka og mag-lose ka og weight, mag-anam kag kadaot, unya ang imong gininawaan murag baho og aceton breath kung tawagon, ang uban na ni mag-nausea and vomiting na abdominal discomfort. Sumo na yung mga tilimadon sa katao nga na diabetes. So, kaduhang pangutana, unsa angay na kong buhaton para sigurado nga dili mo complicate ang akong kidney tungod aning akong kahimtang. Kinahanglan gyud nga mongita ka og mga kuan, urologist, no? O bisag internal medicine doctor nga mo resita nimo mga anti-diabetes nga mga tambal, no? Akong mahinumduman kining metformin, insulin injection, of course dietary restriction, no? Mahinumdum ninong ko bago dito mig Tacloban City sa mong first district convention sa Lions Club International. Then ang atong governor karon sa District 1 Bito si Governor Kiki or Francisco Romualdez, Tacloban City. So dito daghan mi dito. Nya iya kong giapoint si Governor Romualdez nga mo'y chairman sa Committee on Diabetes dinhi sa atong rehiyon sa Central Visayas. So from now until next year ako ang chairman sa Diabetes Committee sa Lions Club International. So ningkamot na po ko nga maka-disseminate natay diabetes awareness program kani karong September 25 na ami sa Prince Hotel diya sa Maydol sa Ayala kay ako ang speaker sa among symposium nga common mental health disorders including diabetes awareness, no? So minala mo dool ka just for purposes of discussion, duha man gud ni ka type ang atong diabetes na diabetes type 1 ug diabetes type 2. Unsa man ning type 1? Kining type 1 gitawag na natong diabetes insipidus, no? Ang bot ani, ang atong pancreas din ina maproduce ang insulin, wala gid. Amo nang diabetes insipidus, ang tambal ani insulin injection gini. Ang kining diabetes type 2 o diabetes mellitus, ang atong pancreas na komuna ni sa mga hamtong nag-edad, dili sakto ang kadaghanon sa giproduce nga insulin. So ang atong kuan na gitawag og insulin resistant ang atong mga organ sa atong lawas, ha? Ang kini magong insulin mao ni mutabang nga ma-utilize ang atong enerhiya, atong pagkaon, ang glucose sa functioning sa atong lawas, no? Maybe it is very much relevant for me to say nga normal fasting blood sugar nato is below 100, no? 99 milligrams per deciliter. Below. Kung medyo maabot na kag 125, medyo nagyo kay pre-diabetes anang ako muabot lang pataas pa sa 125. Fasting blood sugar nga dili random. Diabetic nagug ka, ha? So mao na nga atong mga kasayuran pa na may tugan ning diabetes nga issue. Sunod nga pangutana, tungod pa sa doktor kuyaw pud kuno og atakihon ko apil na di ay ning epekto sa kasing-kasing ng mga tao nga dunay diabetes. Yes, because ang ato mong kasing-kasing mo na pumping organ sa atong lawas, mo pump og blood ngadto sa mga different parts sa atong lawas. Kung kulang ang kining glucose kaning apektado, abnormal ang level sa atong glucose, siyempre ma-overwork kung ang atong kasing-kasing. So mao na nga kuan, posible sad nga mapektuhan ang iyang functioning, no? So kinahanglan gyud nga magpa-konsulta ka how to regulate na ning atong blood sugar. So unsa may mga likayan, maybe it is very much of relevance kung unsa may likayan nga dili mo shoot up ang atong blood sugar, binagwa kay maintenance medication. So maglikay ka ng mga pagkaon nga tamis like pineapple, watermelon, probila lami arbaan ni mga mangga. Ay dili po
ko maingon nga yung kaon pero limitado lang ang kadaghanon. Kining coffee actually maka-lower ni sa resgo sa mo develop kag type 2 diabetes or type diabetes mellitus. So sa may ngayong himoon, nang healthy diet gyud ka, nga regular exercise, kinala ma-maintain nimo mong body weight, mangita kag pamaagi, mangita tambal, no? Insulin, metformin, sa pamandiha nga mga kuan para nga dili ma-damage ang imong kidney simbako moabot ka sa punto nga mag-dialysis na, komplikado na kayo. Kanya exercise o regular check-up mo gani pagahimuon sa mga tao nga naay mga taas kay mga blood sugar. Sunod og ikaupat nga pangutana, no, katapusan pila di ay ka klase ning diabetes. Ako nitong na preempt na anticipate og unsa may mga simptoma kung kuyaw ba kayo. So mga kato, naay type 2 diabetes, ako balikon diabetes insipidus, pero nang atong pancreas common sa mga bata dili makaproduce og insulin, so kinahanglan siya insulin injection. Ang usa ka klase type 2 diabetes mellitus, ang atong pancreas dili makaproduce og enough insulin o sakto nga insulin nga magamit sa atong lawas. So mao na nga magkinahanglan gyapon og tambal. Ang kuyaw kayo kung mao lagi natag-as na kag diabetes ka, masamad ka, dugay maayo, magkuan ka, magka kidney failure, in the worst scenario, moabot ka sa dialysis. Kining dialysis dili ni treatment ha. Kini siya usa lang ka procedure nga i-divert ang atong dugo ngadto sa machine para ma-purify. Murabag murabag sa tubig ba nga agi og machine para ma-distilled water. Mao pod basically ngunana ang function na ng dialysis machine, no? Okay, regards diay ninomdom ni ko ni Dr. Virgilio Susi Sinisa, no? Ni sila inunta dialysis center diya sa may Jones Avenue, no? Na may problema, pwede mo muadto, pero kinahanglan makita pod mo primero sa usa ka urologist doctor preferably, no? O bisag internal medicine doctor. So hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Maria diya sa Mulabi, Talisay City, na? Naman sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Regards day mo diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur, no? Mga Glipa family, mga kuan, Abilia family, mga Blancia, mga Lumapas family, mga Go. Musta naman akong pare diya, si Ungdo Go, o si Fe Go. Ay pagpaminaw diya, Dr. Go diya sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ug Narcisa Villarias diya sa Sarangani. Sarangani? Sindangan. Alright, so once again, ako si Dr. Obra. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa atong mga RMN program, taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o maayong RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tayud, Leloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Kian. Ning atong pagpuyo. Kung sa may gusto ni mong buhaton ako, ha? Kapuyag ipaminaw ilang mamagpapa eh. Magtabon ako sa kong dunggan para di ko makadungog. Ma, anong nahipos mo kasi mga gamit? Nakiyan paminaw na ako. Mulargan ako sa laing nasod. Ha? Imo na kumbiyaan, ma? Mubalik ra ko. Sa pagkakaroon, dili pa ka makasabot, nak. Sukti, ma. Makasabot na lagi ko. Pasensya na ka, anak. Ma. Karon, nak. Kita na lang yung duha din eh. Kita na lang yun mo ay mag-inulungay. Si mama day pa. Di na mo balik. Nagbuwag na mo ng mama pa.
Wanak. Nihatag lang una mi og space sa gusa. Di ko ganahan nga magbuwag mo ni mama pa. Ay kabala ka, di ka na mahitabo. Pila na kabuwan nga wa maulis mama. Mingaw na kay ko niya. Pero wa mo ko'y mahimo. Magpaabot lang gid ko nga mabalik siya. Nak, panglimpyo din isbay, ha? Nga naman pa. Maulinas mama pa? Dili. Kuan, natay bisita. Ha? Kinsa man? Nak, si Tita Vivian mo. Akong anak, si Kian. Hello, Kian. Kagwapo ni mong bataa ka, uy. Liwat kay kasi mong papa. Kian, bless ni Tita Vivian mo. Bless ko, tita. Pagkabuutan. Ay, tuod. Na ako'y da nga mga duwaan para nimo. Di ara, imo na na. Ato sa ka dito sa kwarto ka. Pagduwa sa dito. Tanawan ko sa kakyot sa una. Tuod, no? Pero karon, dili na ka-cute. Gwapo na ka. Sus, ulog-ulog ka. Uy, dili na ulog-ulog, no? Nagsulti. Anong sweet man ka na sila si Papa o Tita Vivian? Basig uyab na sila bay. Ha? Nga na mag-uyab man ba nga? Wa man magbuwag akong mamagpapa. Ay, hindi mong mama ron. Di ba wa naman siya sa inyo? Ha? Kaunog daghan na. Ay, gilutoan na bagit ka ni tita ni mo Bibian para na gina ni mo. Kaunog mayo. Pa. Uyab mo ni Tita Vivian? Kian. Nga nung nagkapangutan na magkana. Naglibog ng good ko ba? Ingon ka, wa mo mabuwag ni mama. Pero wa pa siya mauli ang doon. Pila na siya kabuwan sa laing nasod. Unya, sweet po kayo mo ni Tita Vivian. Nagbinuwa nga ni mama pa? Nak, sultihan na lang yung kastinoda. Dugay naming buwag ni mama ni mo. Tuan na siya sa laing nasod kay naan na siya laing pamilya dito. Unsa? Sa tupa, uyab gide na sila sa imong Tita Vivian? Bay. Lagot ko ni mama. Kaya ingon ba siya nga, di ko makasabot. Makasabot naman ko. Dili siya makasultis tinuod nga, nada siya ilaing pamilya dito. Mong dili siya makabasom na ko, kung magdako ko nga, naikalagot niya. Bay. Nak, nagani mangita na ko ing nangawa ko din niya. Ha? Ganun pa? Ay, nainaikan to na kong babae nga nakauba na ko og inom god. Lain na silang babae pa? Sukad nga nagbuwag ng mama, no? Lain lang yung kag babae. Natural. Wa naman ko'y asawa. Mao nga okay ra nga maglingaw-lingaw ko. Ug usap pa, nitagam na ko ng magtinarong tao niya, binuangan ta. Sumagod ug sa gibuhat ni mama nimo. Pa? Ug dili kay kita lang nga mga lalaki ang kamaong magbinuang nak. Hasta ng mga babae. Mao nga ayaw gyud gihatag ang tanan. Kay di lalim ang masakitan. Oo pa. Mabitaw nga hangtod doon. Di pagid ko musud og relasyon. Lingaw-lingaw ra pud ako. I love you. Unsa? Ingon
kayo. Asa man ka? Adto na ko. Bisag asa, basta layo nimo. Kapihan mo ba eh? Yung ana na kasayo ni mo? Oo eh. Di ko gusto nang muingon na og I love you na ko ba eh? Diwata na sa mga amahan ba eh? Di lang sa ko gustong makasugat og babae nga parehas ako inahan. Maong di mahitabo nga musud kog relasyon ba eh? Maong bisag kinsang babae nga museryoso na ko. Prangkahan ako sa tinuod. Pahalag, masakitan sila. Grabihan ni mo, no? Sa'yo na naman kayo ni mong magpasakit o babay? Pero di ba nagsabot ng tangdaan? Lingaw-lingaw rin nga ito. Di tao yan. Maungwa kay katungod nga masuko na ko kung na ako'y lang babae. Kian? Kian, anak. Ganun niya ka? Bagaan ni mong naong nagpakita pa ka din na? Nak, nakasabot ko nga nasuko ka na ako. Nasuko? Gigunin mo! Kasabi di maglagot si mong gibuhat! Nak, sabta ko. Dili na ko kagustuhan nga malayo ni mo. Alam magstorya yung una na. Kay unas tanan, gipili ni mo ang imong laing pamilya kay namon ni Papa. Unsa? Unsa laing pamilya? Nakailaing pamilya dito sa laing naso, di ba? Maong nilarga ka? Unsa pa na mga gipanulti ni mo, Kian? Nagtrabaho ko sa laing nasod. Wa ko'y laing pamilya. Kisa ba nagsulti ni mo, ana? Si Papa? Unsa? Ngano niya ka? Tubagaon na ang akong pangutana. Unsa rin gisulti sa atong anak? Gipatuon ni mo siya nga na ako'y pamilya sa laing nasod? Imong gipasan ako ang imong binuhatan? Kian, ang imong amahan nga mao'y imong gituhuan nga waysa. Mao'y nagbinuang maong nibiya ko. O garon nga malayo ko niya, nilarga ko sa laing nasod. Aron saan makatigom ko para sa imong kaugmaon? Unsa? Unya anong wa magamubalik na yun? Tungod kay nagka-problema ko dito. Og sa higayon nga pwede na kong makauli. Nilarga ko dahiyon pa dong din eh. Dong. Tinuod ba pa? Imo rang gibuhat-buhatan og istorya sa mama? Unya ikaw pag yuday ang binuang ni mama? Nagmahay ko kung ngalong nituo pa ko nimo. Dong. Salamat kay niuban ka nako dong ha. Pasensya kay ma. Nituo din mo papa. Nakasabot ko nimo dong. Og salamat sad kay gihatagan ko nimo gigayon nga mamawi nimo. Og mamawi sa ko ma. Sa tanan nimong gibuhat nga sakripisyo para nako. Sa tibuok na akong kinabuhi, gipatuo ra di ko sa akong amahan nga ang akong mama mo idawtan. Og nagilti kay ko nga nagdumot ko sa akong inahan nga waysa. Karon naningkamot ko nga makabawi sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Kian nga taga Tayud Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nagalahan, A Song for Mama.